Gipatok sa social media kining pinalahi nga prenup photoshoot sa engaged couple nga gihimo sud sa samang. Ang ilang tema nga till death do us part nagpakita sa ilang tiunay nga gugma sa usag-usa. Sa iranta ang ilang istorya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Till death do us part. Kini ang sagad natong madunggan atol sa adlaw sa kasal sa mga misud ug kaminyoon at tubangan sa altar. Nagpahinumdom kini sa mga bagong kasal nga bisan pa man sa kalisdanan, ang kamatayon lang ang magpabuwag sa kaminyoon. Kini ang napiling prenup photoshoot theme sa engaged couple nga sila Naftali Manggubat ug Michael Vincent Cortez nga gikabiliban sa mga netizen. Gipahigayon ang ilang prenup photoshoot sud sa Bugo Municipal Cemetery. Nakadesider ang duha nga butangan og color itom ang ilang prenup photoshoot paghulagway silang ngit-ngit nga kasantian kaniadto. Amo yung gisabutan nga kanang nga dili kung mag-prenup man gani mi, it's all about our life gyud kung unsa mi sa sinag before mi nga nagkaila to sa karon nga maabot na gyud ang amo ang kuan kung ingon pa road to forever. Sumapa, sud sa unom ka tuig, ubay-ubay ng mga hagit ang misukod sa ilang relasyon apan malipayon silang moatubang sa altar karong Oktubre 8. Ang ilang love story nagpamatuod lang sa panultihon nga sa kataas sa posisyon sa simbahan gihapon ang padulngan. Kauban si Clans Gabutin, Marco Giabella. Balitang Bisdak.